Kung si Maria natao pa karong panahona nga uso na kaayo ang social media, unsa kay mahitabo niya? Usa ni siya sa mga mo viral sa social media kay makapalipay man. Ang makapalipay karon, maoy mo viral sa social media. Kamo, nakapalipay ba mo? Adi mo mo viral. Muna daghan kayong pamaagi aron makalipay, naay kalibutanon, naa say Diyosnon niya. Ang mas kusog jud kay karon nga mo viral sa social media, kana gyung kalibutanon nga kalipay. Pero kanang mga Diyosnon nga kuan kalipay, murag hinay kaayo ang iyang pagka-viral sa social media. Pero naa gihapon. O, na bitaw nga daghan mang malipay aning atong homily, kining atong pagwali. Amo viral sad after mga one day, moabot sa mga 20 ngadto 30,000 ang mo view. Pero adto kadtong nagbilangkad or kadtong naang mga laway-laway, wala pa'y 30 minutes, wa na, minilyon na ang mo view kay kalibutanon man to. Anha ka ng mga violence, kanang pinatyanay, kusog ang iyang daghang mo interest ba. Pero kung maghisgot ang malungtaron nga kalipay, malungtaron ba, kanang kalipay nga dili mawa, mas malungtaron ang kalipay sa Diyosnon nga kalipay kaysa kalibutanon nga kalipay. Mulungtad ba? Pasabot, dili dayon mahanaw. Kumusta maron ang inyong kalipay? Malungtaron o lumalabay? Malungtaron. Mura mamog nangamatay. Unsa man ang lumalabay nga kalipay? Kana bang malipay kay kabuntag, ikaudto, suko na sad ka. Magyaw-yaw na sad ka ikagabii, nya ugma na sad, lipay na sad ka. Or inigmata nimo, kusmod kay kag nawong, nya inig kaudto, katawa na sad ka, ikagabii na malikas na sad. Mo na siya gitawag og kalibutanong kalipay. Nya unsa maroy makalipay ninyo, kanang mulungtad o lumalabay? Mulungtad. Nagkusmod man gyud na inyong nang mulungtad. Nakaron, unsaon man pag kabot niini, nganong si Maria nagdalaman og Diyosnong kalipay? Ang una gyud, tungod kay si Maria way gikahadlukan gawas lang sa Ginoo. Usa ra jud iyang gikahadlukan, ang pagsupak sa Ginoo. Tiaw mo kana, nibakta siya gikan sa Nazaret, sa iyang balay, ngadto sa balay ni Zacarias og ni Elizabeth didto sa Jerusalem. Kalayo ana. Akong gi-click sa Google kay Google maroy bright kayo. In general lang, from Nazareth to Jerusalem, 148 kilometers. Kung lakawon kuno nag-straight, moabot og mga 30 ka oras. Kinsa man say molakaw og 30 ka oras kano? Mao na dito duol sa balay ni Zacarias og ni Isabel, pag adto namo kanang moadto kag Holy Land, naa didtoy tuburan kay mga few meters na lang gikan sa balay nila ni Zacarias og ni Isabel, tuay tuburan nga hangtod karon gatubod pa na. Didto kuno ni pahuway si Maria og niinom og tubig tungod kay layo kayo iyang panaw. Karon daghan kay mo inom didto kay aron sa kuno sila maayo. Kan kita kusog ra gyud kita mo pahimos, no? Nga kani makaayo ni, inom sa ka. Pero wa sila kasabot nga ang pasabot ato inig inom nimo sunda ang gibuhat ni Maria. Ana. So wa siya kahadlok. Kamo, naa pa mo'y kahadlok ron? Naa wa. Di gyud mo magdaag kalipay nga malungtaron. Hadlok kang sana binuangan, hadlok kang mapobre, kan daghan ing kahadlok, labaw sa tanan hadlok kang mamatay. Di gyud ka magdaag kalipay. Si Maria way kahadlok. Ana. Ikaduha, ang gidala ni Maria mao ang iyang gugma sa Ginoo. Dili gugma sa iyang kaugalingon, gugma sa Ginoo. Natural ra sad na siya nga mawa ang atong kahadlok basta nahigugma tas Ginoo, dili sa atong kaugalingon. Kanus aman musugod ning mga kahadlok kanang mahigugma na kas imong kaugalingon. Gilingya imong tupad. Ay, mura ra bag natuog na na. Ing na nganong gaduka-duka makakisa may imong gihigugma, ang Ginoo o imong kaugalingon? Bitaw ing na siya, kisa may imong gihigugma, ang Ginoo o kaugalingon? Mingon gani siya, ang duha. Dili pwede. Ang sakto ana, ang iya jung gihigugma ang iyang kaugalingon. Kinsa maning tao nga nahigugmas Ginoo, ang naa sa iyang hunahuna, ang nag-una gyud mao ang pag-alagad sa iyang isig katawo, service to others. Kaning nahigugmas kaugalingon, ang iyang gihunahuna ang iyang safety, ang iyang kaugalingon. Di karon, kinsa may gusto nimong hatagan og maayong sitwasyon, ang imong isig katawo o imong kaugalingon? Oh, kana kaklaro ana. Kung mangiskis ka sa imong kilay, kinsa may imong gitagaan og maayong kahimtang, imong isig katawo o imong kaugalingon? Na kana ginagmay ra na nga pangutana, pero muhatag na nagdako kayong kwan. Ang imong kwarta, para unsa man ang imong kwarta? Para sa imong isig katawo o imong kaugalingon? Sige, una-una. Kanang imong balay rong gihimo, para unsa man ang balaya? Para sa imong kaugalingong kaayuhan o sa imong silingan? Oh, kana kaklaro ana. Oh. Mao na si Maria, ang iyang pag-adto mao ang pag-alagad ni Isabel nga iyang igagaw, kay si Isabel tiguang na kaayo, tingali mga 70 na to kapin ang edad, na mabdos. Lisod kay paglihok-lihok aning tiguang nga mamabdos. Lingi aragon ng imong tupad diha nga medyo 70 na ang edad or duol-duol. Pangutan ay na, gusto pa kang mamabdos? Mo ditso nagbali, "Oh, simbako in town, simbako." Pero ang saon man yung namabdos man, si Maria nakakita ni ana, pero siya mabdos pud siya, pero batanon lang. So pareha sila, pulos mabdos, pulos atimanonon, pero si Maria gikalimtan niya ang iyang pagkamabdos tungod kay batanon man siya. Gisiguro niya atiman ang tiguang niyang igagaw nga mabdos pod. Kita pulos man ta pobre. Kusog man kay tanang moingon, "Ako pobre, ikaw pobre." Pero makaalagad ba ka sa laing pobre? Malimtan ba nimo ang imong pagkapobre aron ialagad nimo sa imong isig kapobre? Kana mo na pangutana. Kay kusog man kay ta mo subay-subay. Ngigagod parihar gud ming pobre. Ana, huna-huna. Pananglitan karon pulos ta pobre niya, mamaligyag slats Father Siano. Mupalit ka, dili? Depende na nimo. O moingon ka, "Ako'y mupalit, may mangginang simbahan kay sige nagkolekta. Ako noon diri lisod man gani ko, di kong palit, kansi ta ana." Aw, nara na nimo. Kung ang imong kaugalingon mo imong hunahunaon, yes, pulos ta pobre. Pero daghan kay namalit nga mga pobre sa atong mga slots. Di lang ko ka-report karon kay ato pang subayonon. Iusa na lang nato og. Pila gyud atong nadawat nga slots sa MMPP or pila og pila say atong gasto. Mga ugma tingali basig masubay na nato. Mao na siya. Magsigig kwintas kaugalingon ang mga tao nga nahigugma sa kaugalingon. Pero ang taong nahigugma sa Ginoo, magsigig huna-huna unsay iyang mabuhat alang sa iyang isig katao. Nya dayon ang ikatulo nga gidaan ni Maria, nagdala siya sa maayong balita. Maayong balita. Dili daotang balita. Kay kamo kusog man sad mo mamisita, hasta sad ako, aron lang manglibak. No? Aron lang mo libak, so kay mo bisita. Hastang silingan, suroy-suroyon kay manglibak yun. Buwa-buwa yung babag panglibak. Or mamisita sa silingan aron maningil sa utang. Unsa man na, may nang balita. Inigingon nimo, "Uy, ang imong utang." Sus, dautan gina nga balita sa nangutang nimo. Ana. Or moadto sa silingan aron mangaway. Mangaway. Labaw na gitingaling moadto kas imong silingang nasod aron imong rakrakan, aron imong bumbahan, kinsa pa kay malipay ana imong gubaton? Mo na ang kalibutan karon nagsubo tungod aning mga gubat nga ginagmay niya. Ang pinakadako karong gubat kanang Russia ug Ukraine. Nasubo ang kalibutan, lisod kay nang duaon kayo para paarakan kag mga missiles. Di ba? Kamo gusto mo, duaon mo sa inyong balay og mga fighting jets, o niya bombahan inyong balay, lipay mo ana, mingon mo, "Yes, igo gid akong balay." Mo ana mo? Mao mo na itong style, mangaway sa silingan. Nya, nindot ra ba kay tarog inawayay kay di na kamulakaw og silingan? Anha na lang kas imong cellphone, imo nang i-bash imong mga isig katao. Anha ng away sa social media gani, anha ang pinatyanay sa social media. Luoy kayo. Nakaron, dad-aning tulo sa imong kinabuhi. Unsa to'y unang dadon? Na, limot na. Way kahadlok. Kuhaan ang imong kahadlok. Ikaduha, ang gugma nimo sa Ginoo. Nga ikatulo, ang maayong balita. Nay, nindot kay Maria diri gisulti ang maayong balita, ingon siya. Usas iya mga gisulti ba? Gipuka niya ang mga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Ang mga dato iyang gipapahawa nga walay dala o gibusog niya ang mga gigutom. Pagkanindota pagkasulti, no? Ah, sige, lingay mo tupad. Yung na dato ka. Inya mo yung gani arang-arang ing na bantay-bantay basig mulakaw ka nga gigutom. Ana. May gina siyang balita. Kay kasagaran na ba nato mingon, "Gigutom ko, wa ko'y kaon, perti na kong pobriha," mo bitan na manuktok ang mga sakyanan dahil gingon. Igsunod ang panuktok ako ng ablihan, bulahan kadtong mga gigutom, alaot kadtong mga adunahan, ayaw na pangayo, kay bulahan na ka. Ano? Larga dayon. Ay, asa na, sakto na, dili. Mayo balita na niya, ayaw na mo pagsigig pangayo, kay bulahan ang gigutom. Kay mangayo mo, tagaan mo, di mabusog na mo, di nasad mo bulahan. Oh, ana, no? Mo na, og napobre ka, ayaw na pangayo sa Ginoo nga madato ka. Kay bulahan kamong mga kabos, matod pa ni Kristo. Girepeat man ni Kristo kaning awit ni Maria. Unsa pa to'y giingon diri? Gipatibulaag niya ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari. O, mga inana ba? Gituboy niya ang mga mapaubsanon. Mao na, kung magdala ta ani, di tingali ingon ka perfect ni Maria, pero magdala ta ni aning maong mensahe, kana bang mobisita ka sa imong isig katao, dala ang imong garbo sa imong kakabos, garbo sa imong kasakit, garbo sa imong mga dimalas sa kinabuhi, garbo sa imong pagkasinalikway o pagkatinamay, magdaa ka ana, daghan kaing malipay. Kay makakita man sila ning, Hala no, mao ba? Hala no." Ana, di ba no? Pero magdaa kas imong mga alahas, magdaa kas imong dako kaing kwarta, magdaa kas imong daghan kay mga degrees nya mao ginay imong isangyaw nga graduate kog summa cum laude, na anak ko'y doktor, ingon ani ang ako sa mga tulo ka anak mga summa cum laude. Sus, praise the Lord gyud kayo. Ang katong imong giduaw nga ang iyang anak wa gitawon ma-honor, magsigit, "Hala no, hala no, hala, kauwaw na ko, eh, kauwaw na ko, kauwaw na ko, kauwaw." Sa sus, ako nakapamalit ko kani kuan man ni Chinese man ni nga gold, tag kuan man ni siya, tag 40 carats. Ay, gamay ra akong palit ani, eh, 2 million ra gini siya. Hala no, hala no, kauwaw na ko, eh, ano man ni nga kauwaw ba nako, wa man gani ko diri gani maana ba no? Pero maingon ka, "Kami biya day, wa biya mi kaon." Siya unya siya, "Ay, okay ra kayo eh, basta makaalagad lang ko nimo dinhi." "Hala no, kanindot, salamat gyud kayo ha." Ana siya. Imong anak sa pulos hagbong, pulos gyud hagbong sa eskwelahan. And siya, "Mao ba nya, unsa may imong gibati?" "Ay sus, nalipay ra ko kay naaman buhi man. Mas importante ba yang kinabuhi kaysa grado, di ba?" Maingon sa tong usa, "Ang ako ra ba sad hagbong, ako ra ba tong ikasab-an? Hala no, kaluoy sad sa akong anak. Ang iya gani tulo gyud ka buok hagbong nya, tulo ka buok ang nahagbong, lipay man gani siya, sayop man dito akong gibuhat." Ah, di ba? Arang-arang na lang sa ning ako kay ang duha nakapasar, ang usa ray nahagbong, iya tulo gyud. Imong bana dahil sa, "Ay sus, siging inom mo eh, nya na naman sa gani bagong kabit." Ka, "Ha? Anya, unsa may imong gibati?" Siya, "Sus day, pasayloon ra gina nato kay mao ginay misyon aning atong pagkaasawa. Ako sakit baya, maghilak baya ko, pero nalipay lang sad ko nga gitagaan ko sa Ginoo og kalig-on kay love pa ginako akong husband. Hasta gani iyang kabit na sakit atong niaging semana, ako giatiman dito day oy, kay wa gyud taong nagatiman in taon kay iya man ang gipuyo og bahay nga gitago na niya kay bawom kog asa gapuyo. Akong giatiman, gilugawan ako kay gitonsillitis." Ana. Kala dewa ka mabuang. Ayan siya. "Anong buang man nga lipay man kong gaalagad, pero sakit ba ya?" Maingon dito siya, "Hala no, ako ang akong bana, manigarilyo lang ako ng kasabag maayo, di lang maulig sayo, ako nang yaw-yawan, kani ganing iya oh, hasta gong kabit iyang gipangga, arang-arang pa ning ako." Sa to pakalipay gyapon na, di ba? Mao na. Mao na siya kalipay nga Diyos nun. Ako naningkamot sa kuana ginagmay, di ba? Proud kay ko sa akong pagkamangunguling. Proud ko nga nagatiman kog papang paralyzed, igsoong paralyzed. Proud ko ana. Proud ko ginganlan kog bugo sa una, na bright bright sad. Proud sa kong ginganlan kog batignaong na namin bakas inyo, gibasted ko sa kong uyab. Ana, proud ko nga hapit ko maghikog kay gibuwagan ko sa kong uyab. Ako ginang gikinasing-kasing. Ah, karon unsay resulta? Lipay. Di ba? Daghan ang malipay. Moduaw kog mga lugar, muulpot sa kalipay ang mga tao, mosyagit pa. "Hala, Pader siya, wala, Pader siya." Hala gyud, munos-nos ko sa ilang naong. "Pader, Pader." Nako na, sige. Wa jud ko malipay ani, ang slot ra gyud makapalipay nako. Oh, na ingon siya, maingon di, "Pader, mupadala niya kog slot picture sa tabi nako." "Sige ha, siguro agi na pada ka, bakakon ka, patay jud ka diya. Unsa akong pagpadala, Pader?" "Ah, Palawan lang oy, og kana na tanawa lang nang ato dihang message sa inig misa nako kanang offertory na ana diha ang mga bank accounts, GCash account. Ayaw pagpataka ha, kay mas scam ka." Ana din, "Mo padala niya ko, Pader." Akong sige check, wa pa man gid ni padala nako. Basin sa dog na lingaw pa sa to siya dito, no? Ana. Makahatag og kalipay nga ano. Ngano malipay man ni sila moadto ko? Pero si Maria sa iyang lugar gitamay hangtod karon. Kinsa man na siya? Maria? Anak naman ng Maria. Kinsa na? Jesus. Anak man ng Maria. Si Maria wa gi-honor sa iyang kaugalingong mga silingan. Dinhi sa parokya, wa gyud magkirig-kirig aron magpa-picture. Manglakaw lang, hilom kaayo. Gani, wa nagi malipay inigabot na ko. "Hala, nanas pader." Ang ilang, "Hala, nanas pader. Uy, tarungan anyo diyan, nanas pader. Tarungan na alam kasabaan na sa muron ani ron. Nanas pader." Mao na itawag niya, angay ba kong mag-uol niya na? Dili. Kay bulahan kadtong mga sinalikway. Bulahan kadtong mga tinamay. Bulahan ka mo kung dili mo tagdon sa inyong isig katao. Asa man na nako makuha ang kabulahanan? Mas bulahan ko dinhi kay jutay ray mo tagad. Ako'y magsigig paningkamot og tagad. Jutay ra dinhi ang magsigig duol nako aron magpa-picture. Ako'y kanunay nga muduol aron muhatag og instruction. Gani ang uban nila magsige nagpanalipong sa dunggan, nanasa, nanasa, nanasa. Ako'y magtudlo nila unsay maayong buhaton panahon sa ilang kasakit, panahon sa ilang kalisdanan, pero di gid sila mangutana, "Pader, kumusta man ka? Naglisod na ka karon? Nasakitan ba ka karon?" Ha. Dinhi ko makakuhag kabulahanan, ipaambit na ko sa uban. Mao to giingnan nako dito ang taga Bohol, dito man ko gikan gabi eh. Nako ni travel ko og 24 hours. Dili gyud 24 hours kay nigikan ko dinhi alas 5 sa hapon, nauli ko gabi eh, kuan, alas 10:30. Hapit na alas 11. Pilam na ka oras? Sugod alas 5 ka adtong niaging adlaw, nya mauli ka ikaugma og alas 11 sa gabi eh, the following day. Oh, taas-taas na eh. Sobra 24 hours, mura sa kog ni travel gikan sa Nazaret ngadto sa Jerusalem. Aron lang ko muhatag og usa ka oras nga talk. Usa ka oras nga talk. Nya mo travel ko og 28 30 hours aron makatalk og usa ka oras. Worth traveling ba na? Worth? Worth. Para nako, bisag 5 ra ka minutos akong talk, mag-atubang kog mga tao nga naglayat-layat sa kalipay og nangandoy nga makabati sa pulong sa Ginoo. Worth na kayo bisag 3 days pa akong travel, bisag kulba pa akong travel. Pagdayon akong talk, nag-CR ko, CR sa ko sa, "Sige, pader, diarang CR, pader." Pag human ako CR, pagsuod nako ang kanang ilang screen nga pultahan, naa man day natangtang nga screw nga nag-ana na kahit akong bukton na perting pagkasamara, nagtinambalay na sad mi didto. Naku, namoy Betadine, namoy kanang agas namang dugo dire. Inshallah, unsa man ni niya, wala gahuwat ng mga tao dito. Naku, tambali usa, tambali usa. Yan ang ilang ko naggapas ana. Ingon itong usa sa nga nagtan-ang siya, "Hipusan ng gapas kay naanay dugo ni Father, basig masantos ni siya. Ato nang tipunon kay kanang relax na siya." Nya ingon dito usa, "Unya kanang imong kamot, mora ba nagapahid, mahimo na sa nang relic kay nitapot ta sang dugo ang Father dia. Ato sa nang putlon kay ato nang tigumundaan kay masantos niya ni Father." Nako, unsa may mamatyan og masantos, natitanos sa inyong screw diha sila pultahan. Ngano wa na ninyo ayuha inyong pultahan nga nagtuwa? Akong gianaan ang screw perti ligona, ligon kay ba sa ato pa, dugay-dugay na gito siyang gana. Perti pagkaugbuka diha, lawom-lawom maganinig jutay. Buti ba kani matitanos og matitanos ni muungot naman niya akong baba sunod adlaw, basin pa di ay masantos pa. Bitaw, mga igsoon, naana siya, bisag risgo, matud pa ni Maria, "Bisag kamatayon pa nako, basta gisugo ko sa Ginoo, da himuon ko na og makahatag ka nag malungtaron nga kalipay." Nindog na ta mga malipayon.